Pag nga po ng kwan. Dari agian na nari oh. What's up mga guys? So padong may karon mangita og buwak. Kuya deh. Ito buntot. Ay tagi ba? What's up mga kano? What's up lollipop? What's up mga bay? Surya. Terus teriak enggak? Hah? Surya laki mingok. So guys, madong may karon sa mangitag buwak niya. O man may nagkuha na lang nag-adventure na lang may padong uli sa mua. Ay something lapok guys. What's up mga bay? Maligya mo buwak? Oo.
Malik unta me. Nanaw. Awa di ay mo. Nanaw mi day ha. Hi mga guys. Lami kayo mong joy riding. Okay. Very enjoy. Very joy riding, very enjoy. Good something. Unsa yung lugar daan ni day? Malayo pa ni ka to? Dito sa kasada. Kani? Totoo, gabi-gabi lang. Ya, Kanang murag baki.